Papila ko! Papila ko! Dito na to madam. Pis-pis ta! Pero magugom na tubig. Sige, tara! 5 hours later. Cause I'm an albatross. Aga, wait lang otro, lilisar ko. Pues. Amaw.
Sa duwaon. Masa di duwaon na tuwa. Ako mo doon makatawa, uy. Sige na. Ito. 1, 2, 3. Ito. 1, 2, 3. Ay, isa ba? 1, 2, 3. Ikaw. Hari ka. Ikaw na po. Bitbita lang na. Gani. Natang ko lipit. O dapat sa mo. Yan na. Ako i-video ko. Ipakita yung naong kanya. Ipakita ang naong dyan ang naong niya. Ipalayo naman namin. Palayo. Ano ha? Anto dayo. Luto na ko. Yan ang ugom. Di na i-video. Ay lang pag ano. Padol ba kayo na? Uy, nag-video naman ni Daan. Ito ay. Papi lami. Papi lami. Daghan na. Puno ng baba. Puno ng baba. Puno naman to. Tra. Inan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night.